So karon no, patay lain mabuhat karon. Kanang nakanahon akong magpatimbang no. So uban nung tamo para makakita pud mo pila na taga-kilog dako na bahalin. Dito tas barangay hall karon kay sa may center kay na sila dako nga timbangan dito. Nami timbangan sa balay pero tama na to 5 kilos. So uban nung tamo, let's go. So ato oras karon no. Kapit na alas 3. May mga salin man ni bagyo. Singinga niyo. Daot man daot. Mingaw kaya itong mga dalan karon. Saan ka baw? Init baw? So init panahon dire karon sa. So diretso na ta dito karon. So dito na ta mag abot dito sa kuan karon, center. Una sa ta dire sa kuan karon. Una sa ta sa barangay hall kay barangay hall. Nay tagis luyo sa kanang center kay para makatimbang ta dito nya. Mulawas nang pudayon ta dito sa kanang humayan bitaw. Tanaw na to dito kay uy, nag-slide man. Tanaw na to karon kay hapit na to mag-ani na pod. So tara. Ano hapit na ta. Na kinsa ba ka tawo ni karon? So magtimbang ta ni karon. Sa center ay na tao pero ko kaila ba murag amot kinsa to. So lahos nang tadires ka ng basakan ba? Padong tani basakan. Klaro kay Mount Timpongo. Ila nung santo ubos. Dayon sa taon tandere kay may kitimpo. Daplin ra kani krusada. Labang sa Tastulay. Uy. Yo, naraw. Tanaw to ba? Kini siya nangatangtang ni uban no. Manok siguro ni. Dara. Init kayo. Kini dire hapit ni siya matumba. Kung uwano ni siya tumba gini siya dire. Kanang area diha kanang linya kana babaw. Street padong adto kini pod og kini ya kini pod ikatulo sabi tulo ka largo ni padong dito. Ya. Kining area na mo nagitrabaho ko lulusaw na so nagbenbahin niya mga ison papane. Napod dito unahan ya napod may gitawag na mo kanang kinamutan no napod dito sa ubos nga area. So init kay karon. Turang timpong dito. Hawan kayo. So mga pila ka semana siguro ane. Arbisono na siguro na. Kay ano to na. Ano iyang ko ano? Sa ba? Kaya ito tinawon sa nato. So muna siya nga variety nga humay. Puti na ni siya. So testingan na to pag tanaw be kung puti ba gid. Or basin blue ni. So tanaw na to man. Si mana o di ni kaabot si mana baka isa kay hinog na ni siya. Okay. Lisod man. Lisod man naghawid si camera cool. Himala kita maka-video karon ba? Dugay na kita maka-post sa sus Gamay lang. Nara guys, nara. Dikit-kit na lang nako para makitaan mo ni siya. Muna siya nga variety. Nakapokus na kayo na. Muna siya nga variety puti. Kay puti ilagi kuan kay mas dali rin siya mahinog. Muna nga variety. So nga ron nung itong mga nangagiambot. Murag nausab man ang kuan karon sa kay ta nakapokus. Nausab man ang panahon karon kay dapat daghanon ta kay maya karon nya. Karon nga season karon. Murag wala kay maya. Tarang pangkuan sa maya o pang-abog sa maya kita. Siguro mo na yung nagamit nila ko. Kini siya kawayan nga pakpak na mo ba? Ano siya? Sa tanaw silang tadirhay kay unsabay maayo ani nga umantay o man na dayon na to ang mission dito sa ubos.
Ipakita niyo na kung nakita na ni nga. Kita na ba mo squan? Buwak sa kangkong. Ang buwak sa kangkong. Ano? Tara ba? Bachoy kita. Anong buwak sa kangkong ato kwaon? Ano yung buwak ko? Klaro ba ninyo? Choy kig buwak da murag flower ba? Ito eh. Muntay lingaw na. So kinigid iriya hadir eh. Padung gid dito. Kini nga basakan gid siya gitrabaho na ni sa kululo dugay nagiging nga panahon. So wa pa ko kamat ngon, wa pa gid ko natawa ning kalibutan na ani gid siya nga mga basakan gitrabaho na ni sa kululo. So bale sila napapanagpulay para mapadayon eh. Oron to kung pakita sa inyo ano, so ginahinay sa puli. Okay. Ngita tanay kung sa mahimo na to ani. Let's go.